Good morning ka mga nice people, ka mga marites. So ni ana sa pula na sa dangatong wait. Sa ginawa pa na hurot ang atong lipstick pero ato nang nabayaran. Kay nakadawat naman ta sa atong horror sa barangay. So mao nang nakabayad na ta. So ang atong vlog for today, mopalit ko og gripo sa lababo. Kay naguba na ang lababo, nalustrid na ang lababo. Watch out mo sa akong mga vlog para pirmi mo updated kung unsay akong mga daily life activity dinhi sa atong syudad sa Baybay o gikan sa atong panimalay ngadto sa gawas, o di ba? Kay aron updated para dili marong ang atong mga impormasyon sa buhay, o di ba? Mga kamaritis, mga katirangon, mga kabatingon, o di ba, mga kaguryahon. Okay, di ba? Okay, di ada. Oh, malipong mo sa akong videos kaya naglibot-libot ko. Okay, let's go. Okay. Okay ka mga nice people, mga kamaritis. O mauna ni ang gripo nga atong pag-alisdan. Halita og saging para paisya. Uy, sarado? Okay. Ito na lang ako. Pila na? 25. Hi ka mga nice people, ka mga maritis. May abot na akong gikan sa akong lakaw. So, mao ni ang akong napalit, mga kamaritis, mga ka-nice people. Okay, kini. Mao na ni, ako nang alisdan og mubo. Kay taas na tong gripo sa lababo. So, mauna ni, atong itry kung katigo bataan ni mo. Fix. Mahal man di ay ni, mga kamarites, mga ka-nice people, 515 man di ay ni. Beast guard. So, we will try kung maka-fix batain nga ni. Kung dili, di mag-hire na ta og tubiro. O kare, ako ni, i-fix pod sa pultahan dito asa. Pultahan sa kaliguanan, kaya ang akong anak, naablihan, ginoo ko. Giapilan kay nagkulis mao tag kong anak nagvideo. Nganong kunong giistorya kuno nako. Syempre no, kay nganong usay rason nga hingpalit ko ing ani, di ba? So ako ra pud ang mag-fix. Okay ka mga nice people, mag-repair na ta sa atong lababo karon. Okay, almost na, matangtang. Ang tubero. Pwede na akong i-hire sa inyo ng maging tubero. Natangtang na. Ito ang ating ipalit. Be. Ito ba? Okay, perfect. Okay na ni. Oh, di mag-washing na lang sa kamot. Dili nang anak kataas, di ba? Perfect. Beto cleaninan. Duha ni no, ana ug mari. Okay, just like that. Hello ka mga nice people, mga kamaritis. Atong alisdan og hose diri kay mubo ra. So dili man siya makaabot dire nganha pag ignaog na ho sa lababo tungod ang ari, dili makaabot dire. So, dili makaabot sila, dili magkatakdo din ha. Dili magkatakdo riri. Dili sila magkatakdo kay ladyo ra kaadyo. So, ang akong gibuhat, instead nga mo palit ko sa mga ingani kataas og dila-dila, no. Nagpalit ko og mas taas nga hose. O, ato na anaon ka mga nice people. Atong alisdan ang atong hose. Nagpaggikan ako, nagunaw na ako nga mo palit ko og laing gripo. Mahal maning gripo. Mga muispi naman putag mga more than 500, 800 man gani. Ito ang taas nga dila-dila. So, nakarealize ko nga mas maayon siguro mupalit na lang ko og kini na lang nga hose akong paliton kay mas barato ra kaysa
gripo. Mao na ang himpalit kog hose for only 63 pesos. Oh, mas taas na siya. Oh, mas taas na siya. Oh, tanawa, mas taas ang atong hose nga gipalit. Oops. Okay. Oh, di ba? Taas kaayo. I do not know kung unsa ni siya nga style. Wa ko kasabot nga nung ni ay yellow. Mga ka-nice people, ato nang i-attach ang atong bagong gripo nga mubo na og simod. Dili na ta mahirapan ani nga style taas. Ngari ratas mubo og simod. Atong unahon diri og attach. Okay, nas ko ana. Na fit na siya. Okay, ato nang na-attach mga ka-nice people. Okay ka mga nice people, ato nang na-attach ang atong hose. Mahimo na ko aning tubiro. O ato nang magamit ang yellow. Mauday ni sekreto kung unsay gamit sa yellow kay pang hugot di ay ni mga ka-nice people. Gamit di ay ni just panghugot. Wow! Naok ba ni Rakil si Saki sa pagkaligo kay wa na white na ikuan, wa na so nagpalit ko para lak asar ba to. Okay magka mga nice people, nahimog yun ang atong gustong buhaton sa atong lababo nga gusto nato nga mubo rag simod ang atong gripo. Oh na very neat na, wa na isagabal sa atong pagtanaw. O di ba kaysa kuan katua katong taas. O di ba? Oh look unsa may maayo, taas or mubo. O di ba? Neat tan-aon ang mubo. Pilar bay hugasanan og kamot. Okay ka mga nice people, kamaritis nga di anasad ta sa ato CR. O ato ni tangtangin because nagubain eh. Maglalaktak? Sa sila manggug ka? Ikaw ba? Kung na ako tayo bisita, mauho ka kayo wala ka to siya. Maabot lagi. Karera. Majing buhat. Okay, thank you kaayo. Thank you very much. O dili na si Jakuan kay gahe. Ako ning gituyo nga lansang ang akong gibutang para sure ga jud nga ligon kay naka kuan si Ja. Nindot man. Di ba ligon kaayo? Lansang na lang ang akong butang diha dili na screw kay mugbo ra mag-screw madyo ning lansang kay taas. Okay, kung adunay may mga kakulian sa kinabuhi nga atong pagabuhaton, adunay puy kasulbaran. O timan ina ninyo mga ka-nice people, mga kamaritis, kung adunay may mga kakulian sa atong kinabuhi, basta lamang nga kanarang pwede nato pagabuhaton nga ato mahatagan og laing mga optional, dili ta mo give up. Kay usara ang atong kinabuhi. Mao na ka mga nice people. So salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog today. Ang akong bana sige nang smile. Ambot nakyutan siguro si Danako. O katong wa pa naka-subscribe, please subscribe my channel Alma Joy Vlog. See you on my next vlog. See you. Hi, bye-bye. Okay, bye-bye. See you on my next vlog.